So, ang atong topic karon is about the Holy Eucharist. Last week, ang atong gitunan bahin sa sakramento sa kumpirma, no? Confirmation. The Eucharist, the greatest sacrament. So, unay mangutana, unsa ang pinaka-importante o kinahanglanon kayo nga sakramento, ang tubag, bunyag. Okay? Kaya nga naman, kung wala, dili kita mabunyagan, dili kita makadawat o kaluwasan, di kita makasunod sa langit. No? Klaro kayo ang isulti ni Jesus. Anyone who believes and who is baptized will be saved. Anyone who does not believe and who is not baptized will not be saved. So, klaro kayo, ningon si Jesus, unless a man is born again by water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. So, importante yun ang bunyag. Sa bunyag, mao kani ang sakramento, asa diin, gidawat nato ang pagtubos ni Kristo sa krus. Diri nato nadawat ang grasya, no? Usa kani ka sakramento, importante o kinahanglanon kaayo sa kaluwasan. Now, pero bisan pa nga ang bunyag mao'y pinaka-importante o kinahanglanon kaayo sa tanang mga sakramento, sama sa ubang mga sakramento, no? Ang ubang sakramento, kuwani sila, murag simbolo, no? Simbolo sa grasya nga gihatag kanato ni Kristo, no? Tubig, lana, sa diha, no? They are still instruments of God for giving grace. Instrumento kining mga ubang mga sakramento, kining unom, Santa Lana, kumpirma, bunyag, kumpisal, pagkapare, pagkaminyo, no? So kining unom ka sakramento, instrumento sa Ginoo sa pagdala sa iyang grasya. Iyahang grasya, okay? Paingon sa atoa. Pero ang sakramento sa Eucharistia lahi. Mao ning gitawag siya kina the greatest. Okay? Ang bunyag the most important, the most necessary kinanglanon. Pero sa tanang sakramento, ang santos ng Eucharistia ang itawag na labing labaw sa tanan. The greatest sacrament. Nga naman, dili kay sa bunyag, tubig. Si, instrumento sa grasya. Ang kumpirma, lana. Pero dili lang sa sakramento sa Eucharistia nga si Jesus mismo. Si Jesus mismo, di lang kay grasya, misulod kanato. Kuha ninyo, ang uban tigdala o grasya sa Ginoo paingon kanato. Pero dire lang ang sakramento nga sa sakramento sa Eucharistia nga si Jesus himself is so intimately mi enter gyud sa atoa nga mismo un kato tubig simbolo ni Jesus. Lana, simbolo sa pagkain. Pero kining pan o bino, mismo, mahikapan gid nimo. Kuha ninyo, nahikapan gid ninyo ang unod mismo, ang dugo mismo ni Jesus. Body, blood, soul, divinity of Jesus Christ. Mismo. Murag, kung sa kwan pa, naka-shake hands na mo kay Noynoy Aquino, wala pa. Oh? Naka-shake hands na mo kay Justin Bieber? Wala pa. Kay Sarah Geronimo? Wala pa, no? Pero, every time mangalawat kita, sobra pa sa shake hands. Si Jesus mismo, huh?
Can you imagine that? Si Jesus himself mahikapan sa atong mga dila, musulod sa atong tiyan, as if Jesus wants to embrace you every time you receive Holy Communion. Ingana ka special ang mo nang itawag siya the greatest sacrament. Kabalo ba mo nga the Holy Eucharist is the highest, the summit, the center of the church's life. Meaning, ang Santos ng Eucharistia mga isoon mo ay sintro, kinatasan, labing labaw sa kinabuhi sa simbahan. No? Muna, no Eucharist, no church. Because Eucharist is Jesus Christ himself. Diha nagalibot ang atong kinabuhing simbahan Katoliko. Okay. Sa una, daghag mga ngalan ang Santos ng Eucharistia. Itawag na siya Bread of Angels. Sa una, itawag po na siya sa Lord's Supper. Sahay, itawag po siya Sacrament of the Altar. Daghag siya pangalan. Pero ang milungtad yun nga pangalan nga ni survive for how many century ang Holy Eucharist. Kabalo mo sa meaning maigsoon sa Holy Eucharist? Unsa man ang Eucharist? Okay. Nganong unsa ang meaning sa Eucharist maigsoon is thanksgiving, no? Pasalamat. Nganong pasalamat man atong gigamit para sa Last Supper? Nganong pasalamat man sa atong misa? Tungod gikuha nato na siya sa four gospels. Sa Matthew, nagstorya bahin sa Last Supper, di ba? Mark, nagstorya bahin Last Supper. Luke, John, nagstorya Last Supper. O always, gimension nga si Jesus took bread and gave thanks. Always yun. No, nikuha siya paano nagpasalamat. So nabantayan nga ang Ginoo, ang Ginoong Hesus nagpasalamat. So mo nang itawag ang atong Santo nga Eucharist, atong sakramento nga Eucharist, thanksgiving, pagpasalamat sa Dios. Okay? Eucharistia meaning sa Grego, gikan siya sa Greek, no? Gikan siya sa Greek nga pulong Eucharistia, Eucharistein meaning to give thanks, no? Giving of thanks. So, muna igamit Eucharist. So, ang Holy Eucharist, mga igsoon, dubli na yung effect. Sacrifice, at the same time, sacrament. Okay, ato i-explain. Unsay meaning sa sacrifice? Sa unang panahon, sacra means holy, no? Paser means to do. So, sacrifice meaning naghatag kag gasa. Muhatag ani kag gasa sa Ginoo, meaning ana that is the sacrifice. No? Gasa nimo sa Ginoo tapos ang gasa gubon, either sunugon or ihawon. So that is sacrifice. Mo give thanks ka. So sa Holy Eucharist maigsoon, unsay ginahimo nato? Nagahatag tag offering kay God the Father. Okay? Unsa may atong ginahatag nga offering nga makapahamuot sa Dios? Kinsa man ang perfect offering? Other words, perfect sacrifice. Kinsa man ang kordero sa Dios nga walay buling, di ba? The perfect sacrifice is Lamb of God, si Jesus Christ. Kinsa man ning kordero sa Dios, karnero sa Dios, nga walay buling sala. Perfect sacrifice si Jesus. So kada misa, nagahatag tag offering kay God the Father, kinsa gina-offer nato? Si Jesus. So it is a sacrifice. Every mass is a sacrifice. Sa una, ang ginahatag sa mga tao nga sacrifice, prutas, bino, karnero, kanding, baka. Pero karon wala na ilain tang sacrifice ginahatag ko ni si Jesus Christ sacrifice. Okay, next.
sakramento siya. Nga naman. Sakramento siya because sa panagway sa pan o sa panagway sa bino, naadiha mismo si Jesus. Diba ang sacrifice, ang sacrament is simbolo, na sign. So dili lang siya sign or symbol, kundi sa panagway sa pan naadiha nakatago si Jesus, no? So hantod nga ang panagway sa pan ug sa bino anaa, hantod naadiha ang accidents, nagpabilin diha ang lawas ug dugo ni Kristo. Okay. So the act by which we receive the Holy Eucharist is called Holy Communion. Ang pinaagi ang pagdawat nato sa Santos ng Eucharistia, no? Mo na gitawag na siya Holy Communion, no? The act of receiving the Holy Eucharist. So pwede ta makaingon nga the Mass is the making of the Holy Eucharist and the Holy Communion is the receiving of the Holy Eucharist. Okay. Now, naatay mga igsoon, naka-experience sa mo ani nga naka-question mo sa inyong huna-huna kung kining pan, kining ostias o kining bino nga ato gina-take si Jesus bagyod ka ni? No, nakasulay na mag-duda sa inyong huna-huna. Si Jesus bagyod ni? Di ba? Sa tanang mga Kristiyano nga simbahan karon, sa tanan nga mga Kristiyano nga mga daghan ng mga sekta Kristiyano, di ba? Ay Baptist, Born Again, Pentecostal, Iglesia ni Cristo, Sabadista, mga Mormons, daghan pa kayo, no? Mga Happy Church, sa padya. Ang Christian denomination nga nagatuo nga ang pan o ang bino mismo si Jesus gyud, Katoliko lang gyud. Okay? Katoliko lang gyud ang nagatuo nga kining ginadawat nato mismo si Jesus Christ gyud. Unod gyud niya. Ang uban, ang ilang pagtuo is symbol lamang. Dili na si Jesus kundi kuan lang naghimo lang tag Happy Meal, nagtipon-tipon lang ta, tapos na atong nagkuha tag pa, nagtibla tag juice, tapos ato lang gi remember ang gibuhat ni Jesus. Kay niingon man si Jesus kuno sa Bible nga kwan in remembrance of me. So murag ato lang siyang naghimo lang tag reunion, tapos nagtigom-tigom o ato siyang ipahinumduman sa atong activity. Mao na'y pagsabot sa uban. Okay? Simbolo lamang. Pero ang Katoliko lamang, kita lamang mga igsoon, ang nagatuo nga kining gidawat nato si Jesus yun. Okay? So daghan gihapon nato mga igsoon nga dili mutuo nga ang pagbasa aningon si Jesus, "This is my body." No? Take this all of you and eat it. For this is my body, no? Tapos paguman, he took the cup, gave thanks, gave it to his disciples and said, "Take this all of you and drink from it. For this is the cup of my blood, no? The blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all so that sins may be forgiven. Do this in memory of me." So, para nila kuno, kuad lang kanang remembrance simbolo. Symbolic lang nga kung imo ning inon, mag-inom mo og juice or mo kaon mo sa pan, murag ang pagsabot ni Jesus kuno ni ato nga pag-ingon niya, "Kauna ninyo ako, imna ninyo ako," meaning tuuhan ninyo ako. Muna'y pasabot nila nga imong dawaton si Kristo, nga imong manluluwas
og imong Dios. Symbolize lang. Dili ko no literal nga imo gyud siyang kaunon. Sayop ko no atong pagsabot. So kita raman gyud mga igsoon ang nagasabot nga kaunon gyud nato siya. Imnon gyud nato siya. Now, atong usisaon kung sakto ba gyud ang atong pagsabot. Okay? Pila ka bulan sa wala pa ang last supper, di ba sa last supper ni sulti si Jesus, di ba? Ningon siya nga, take this all of you and eat it, no? So, last supper. Sa wala pa ang last supper, mga pila pa ka bulan, no? Almost 1 year, no? Si Jesus nagwali na dito sa Kapernaum. Nagwali na siya. Nainingon siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Kung kinsa man ang mukaon sa akong unod, no? Wala pang last supper, ha? Pila ka bulan pa. Iyan ang git, nagpromisa na siya. Nga, kinsa ang mukaon sa akong unod, kung muinom sa akong dugo, makabato ng kinabuhing dayon. Ang dili mukaon kanako sa akong unod, kung muinom sa akong dugo, dili makabato ng kinabuhing dayon. Iyan na nangisulte. Pero sa wapa na niya isulte, the day before, sa kitahay karon, iwali na ako tinga mensahe, nga ako ang pan sa kinabuhi. Kauno ninyo ko. Sa dili pa na, the day before, naghimo siyang milagro. Okay? Unsa yung himo ng milagro? Gipakaon niya ang 5,000. Nganong sa dili pa niya giwali, nganong naghimo man siyang mga milagro? Tungod kay kabalo siya nga kini nga mensahe lisod tunlon. Kini nga mensahe lisod dawaton. Imagine, mawali ka nga kan ako ninyo, akong unod ka na, akong dugo suyupa, akong dugo imna. Sa unang panahon, wala kay mensahe nga madunggan nga na sa kultura sa mga Hudiyo. Lisod ka na dawaton. Mauna, nga sa wala pa niya nagisulte, usa ka adlaw ang sa wala pa niya gisulti, nihimo siyang milagro para maandam ang kasing-kasing sa mga tao. Kay lisod gud. Kabalo siya ang mensahe nga iyang isulti pagkaugma, lisod daw aton. So naghimo siyang milagro. So sa iyang pagpangwali, nakita niyang 5,000 walay kaunon. Gipakaon niya pinaagi sa pipila lamang ka, ano? 5 lamang kapan o 2 ka isda. Iya kining gipasalamatan. Kabantay mo? Sawa pa siya nagampo, nagpasalamat siya sa Dios og iyang gitagtag. 5,000 ka lalaki kakaon. Wa pa nay apil sa iha pang babae. Milagro na tudan. Okay? Pagumana na. Humani ni saka siya sa bukid, nagampo siya. Pero ang mga tao bitin pa ang mga tao sa wali niya, no? Ganahan pa yung maminaw niya. So nag-camp sila. Nakita nila si Jesus, ang mga disipulo, ang 12 apostoles, nasakay ng pambot. Awa pa'y pambot sa una, bangka. No? Nitabok na sa suba, layo kayo ng suba. Si Jesus nagpabilin. Nung nakita na sa mga tao, na si Jesus wala, nasakay niya itong katapusang bangka. Kaya nag-ampo pa man si Jesus sa bukid. Pagkataod-taod, miapas si Jesus sa iyahang mga apostoles nga nagsakay sa bangka. No? Miapas siya. Miapas siya pinagi sa paglakaw sa tubig. No? O, maudihan iningon ng mga apostoles nga, oy, umo, wak-wak, no, ayaw mong kahadlok, ako ni, di ba? So, diha. Another miracle para sa iyang mga apostoles. Pagkaugma, gikapoy na silang hulat kay Jesus, kaya di man lang makita. Ang mga tao na nakay na lang po ng bangka, ni tabok. Pag abot nila sa pikas, nakita nila si Jesus na adito. Katingalahan na po. Another na po, miracle nga,
wala ni sa kay sa bangga na una. So kani pundasyon pagpaandam sa ilang mga kasing-kasing para sila mutuo sa iyang mensahe nga i-anunsyo. Huh? So mas maayo kung nakabasa na mo sa ano, chapter 6 sa John. Kung nagbasa mo Bible, kung umuli mo niya, mas maayo mabasa ninyo ang kinatibukan sa chapter 6 of the Gospel of John para masamtangin ninyo kung yun sa pag-build up. Okay? Kabalo mo, nga nung ipanghimo ni Jesus ang milagro? Nga nung ang bino, ang tubig, gihimo niyang bino sa kanaan. Huh? Ang buta, iyang ipakita. Ang nilakaw siya sa ibabaw sa tubig, ipakaon niya ang mga 5,000 para makatuo kita nga kaya man niya gani pakaunon ang 5,000 sa duha lamang kapan o isda. Unsa kaha nga kaya pud niya ihatag ang iyang kaugalingon pinaagi sa pan, himuon niya ang kaugalingong lawas o dugo. Amen? Okay. Ningon si Jesus, pagkaugma, mo niyang minsahe. I am the living bread. Ako mao ang buhi nga pan nga nagikan sa langit. Kung kinsa ang mukhaon niini nga pan, mabuhi sa walay katapusan. Og ang pan nga akong ihatag, akong unod. Okay? Para sa kinabuhi sa kalibutan. Klaro gyud kay na. Ang pan nga akong ihatag, akong unod. Unsao man na? Ang ubang relihiyon moingon, ah, unsao man sa ni Jesus paghatag sa iyang unod. So pasumbingay lang to. Dili to tinuod nga iyang yung unod. Mahimo na na mga isoon dili mahitabo kung ang imong tanaw kay Jesus walay gahom. No? Nahimo mangani sa Ginoo paghimo sa kalibutan gikan sa wala. Unsa paghiga paghatag sa iyang unod? Paghatag ka na to pinaagi sa dagway sa pan. So nahingon si Ginoo ang Ginoo, ako mao ang pan nga gikan sa langit. Kung kinsay mukhaon sa akong unod, makabuhi, makabaton ang kinabuhing dayon. Unsay reaksyon sa mga naminaw niya? Ang mga Hudiyo, mga naminaw niya, naghuring-huring, naghutik-hutik. Naunsa naman eh? Huh? Unsa o man ipaghatag ning tawhana sa iyang unod para atong kaunon? Unsa na eh? Nabuang ang tawhana eh? Siguro, no? Ako lang isumpayan. Yung saman. Ang Ginoo nakabantay sa ilang ipanghutik-hutik. Kung siya miningon, amen, amen, I say to you. Amen, amen, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, meaning si Jesus, kung dili ninyo kanon ang unod sa Dios, o dili ninyo imnon ang iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi diha sa inyo. No? Bisang kinsa nga mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, naay kinabuhing dayon. O ako siyang banhawon sa katapusang adlaw. Mauna magigsuon nga nung mga lawat kita. Mauna dapat nga excited kita mo dawat sa lawas ng dugo ni Kristo. Nganong mauna nganong kinanglan kita mahimong katoliko. Katoliko lamang ang nagtuman sa kasuguan. Katoliko lamang ang nagtuman nga mukaon kita sa iyang unod para kita maluwas. Ang uban nagkaon og simbolo lamang. Nagkaon og pan gihapon. Pero kita nagkaon sa tinuod yun nga unod. Amen? Sugo ni Kristo.
Kung magduha-duha pagyud kita, nga moingon ta akatong iyang sulti pasumbingay man lang to. Kuan lang to siya figurative speech o symbolic. Giklaro pa gyud ni Jesus, gisigundahan pa gyud niya. Ningon siya, tungod kay ang akong unod tinuod nga pagkaon. Wala siya ningon. Kay kining akong unod nga gisulti, simbolo lamang. Wa siya ningon ana. Ang iyang gisulti, kining unod nga akong gisulti, tinuod yun nga pagkaon. Pan. Kuha ninyo? Gisulti pa rin niya, o kining dugo nga akong gisulti, tinuod yun nga inunod. Wa na'y mas klaro ba na? Perting klaro ha. Pero matingala ka nga giunsa pag yun pagsabot sa uban. Kabalo ba mo mga igsoon ko na usa ka tawo mo gawas sa simbahang Katoliko? Unsay pinakaunang mawala? Kalawat. Maunay pinakaunang mawala. Kabalo ba mo unsay unang tirahon sa yawa? Pare. Ang pare kanunay birahan sa yawa. Ang pare kanunay tintalon. Gusto sa yawa, walay pare. Gusto sa, para, sa yawa, dili mudaghan ng seminarista. Nga naman, kay kung walay pare, walay Eucharistia. No priest, no Eucharist. No Eucharist, no church. Nga na ang power. There is power in the Eucharist because it is Jesus. Kinsa naman lang ang simbahan karon nga nagbarog, nga gipamatud-an o gituman ang sugo ni Kristo, nga kaunon siya, simbahan Katoliko. Naka-attend man ko sa una sa mga born again, sa mga UCCP, unsa man diha. Naman sila yung mga pan o juice i-distribute. Naa, kaon po na sila inom, usually grape juice or wine. Tapos mo, kwan po. Pero, ang ilang pagtulunan, simbolo lamang. Kini pa naghiusa nga murag fellowship nga kwan, okay? Ngayon, sumpay ni Jesus, "This is the bread that has come down from heaven, not as your father has ate the manna and died." Kung kinsa man ang mukao nini nga pan, mabuhi sa walay katapusan. Daghan sa iyang mga sumulunod sa mga gitutunan, no? Dili ning dusya, daghan ang mga followers si Jesus, daghan na siyang mga disciples. Tungod ni ani, niingon sila, "Lisura pod nini nga pagtulunan oi. Kinsa may makadawat nini?" Og unsa nakahibalo ang Ginoo unsa ilang gi sulti niingon ang Ginoo, "The words that I have spoken to you are spirit and life." Ang akong gisulti kaninyo gikan sa espiritu og kinabuhi kini. Pero naay daghan kaninyo nga dili mutuo. Og tungod niini sugod dito, daghan kayong mga sumulunod ni Kristo mitalikod og wala na may uban kaniya. Mihawa. Niundang na sa pagkadisipulo. Daghan kayo. Nya. Yeah. Tiyaw mo na. Daghan kayong nitalikod. Tungod kay dis na kadawat. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang pagkaon og dugo, bawal kay na. Ang pag-inom og dugo, pag-ikaon sa unod, ginadili na, kanibalisin na. Pero, kung simbolo lang na to, nga nung wala man si ingon si Jesus, oops, oops, mga amigo, kadyot lang ay sagawa. Kuan lang to ako, adili to siya literal. Symbolize lang ka to, symbolic lang ka to. Balik mo, balik. Dili to siya literal. Okay? Nga nung wala man niyo ng Ginoo na, nga nung wala man niya gitawag balik kay symbolic lang to. Gipasagdan niyang muhawa tungod kay ang punto ni sa kagatong Ginoo, tinuod yun ka to nga unod. Tinuod yung ito nga dugo. Maog ito yung iyang punto. Gipasagdan niyang muhawa. Kay wala siya nagpasabot o simbolik. Okay. So si Martin Luther, ang unang
ang usa ka Augustinian nga pare migawa sa simbahan 1500 years gikan pagtukod sa simbahan, siya nagpasiugda nga si Jesus wala diha sa kwan panaw sa bino, no? 1500 years. So mga igsoon, gikan sa panahon sa mga apostoles, ihap kamo usa ka libo o 500 ka tuig, 1500 years, ang mga Kristiyano nangalawat nituo nga kanang ilang gikalawat lawas mismo og dugo ni Kristo. Kano sa lang misugod nga ang mga tao di na mutuo nga lawas ng dugo ni Kristo? 1500 years ang milabay. Kinsay nagsugod og ganing pagpanudlo? Si Martin Luther, usa ka tulibagbag nga pare, Augustinian, diha nagsugod. Muna nga karon nga daghan ng mga sekta nga di mangalawat ni gawa sa simbahan. Pero sa una, for the first 1500 years, tanang tao nagtuo ni ana. Okay. Sa original Greek mga igsoon, pagsulti gani ang pulong sa Septuagint, pulong niya, eat, take this and eat it. No? Ang iyang literal translation, usapa, i-crunch. So, nabay symbolic na usapon ni mo, i-munch, i-crunch. So, meaning, literal yun. Okay. Now, dili po ka makaigso. Kung nato mo si Saon, dili pwede nga pasumbingay ang gamit ni Jesus. Nga naman, kay sa una, sa kultura sa mga Hudiyo, ngayon nga ni kauno ni mo ang unod sa tao, imno ni mo yung dugo, meaning ana, nasuko ka niya, gusto ka mo timalos. Now, kung unay ang sulti ni Jesus, buot ba niya sing ingon, dumti ko ninyo? Huh? Dumti ko ninyo, panimalos mo na ako para makabaton mo ginabuhing dayon. No, dili. So meaning, wala nagpasabot ang Ginoo og pasumbingay. Kay kung pasumbingay ang iyang tuyo, meaning, kauna ninyo ako panimalusan o inyo akong pasakitan. O, maunay nga ang mga disipulo niya, dili kadawat. Tungod kay sa ilang kultura, makangingidlas nga buluhaton ang pag-inom og dugo. Tungod kay, nganong mitalikod sila sa Ginoo? Tungod kay wala sila'y ego nga pagsalig. Nga si Jesus, kaya niya ihatag ang iyang dugo o iyang unod sa pinaagi nga dili madinog-anon nga pinaagi. No? Non-bloody matter. Pwede niya ihatag ang iyang lawas o dugo pinaagi sa panagway sa pan o sa bino. Okay? Kadundo mo sa una, sa Old Testament, nga nung pan o bino man ang hulagway, si Melchizedek sa linyada ngayon, you are the priest forever. O sa iyang ihalad sa una, Old Testament, pan o bino. So, sa Old Testament is a prefigurement, gigamit ka niya paghulagway, no? Okay. Kabantay mo, gipasagdan sa atong Ginoo nga sila manghawa. Wala niya gipaklaro. Pero kabalo ba mo mga isoon, nga sa ubang mga higayon, kung dili makasabot ang mga apostoles, tawgon niya, ipaklaro niya kung unsay buot pasabot. Dire lang ang punto nga wa niya gipaklaro. Nga naman, kay maugi na ang punto nga iyang gustong ipaabot. Kuha ninyo? For example, katong si Nicodemus, niingon siya, Ginoo, unsa man maluwas? Niingon siya, sultihan ko ikaw, kung ang tao, dili matao pag-usap, dili makasunod sa kingariya sa Dios. Wa kasabot si Nicodemus,
Unsay tubag ni Jesus? Ipaklaro niya. Ngayon siya, sultihan ko ikaw, ang tao nga dili mataw o pag-usap, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang ipaklaro niya nga, ang iyang ipasabot, bunyag, dili. Ningon man si Juan, Nicodemus, unsao man pagbalik sa tao sa tiyan sa iyang nanay. Nga dako naman siya. So, ipaklaro ni Jesus, kay kato iyang pasabot, simbolik. Kung simbolik gani ang tuyo ni Jesus, iyang gina-explain. Isa pag yun. Okay. So, muna, nga, wala ang gina-explain sa Ginoo tungod kay maog yun ito ang iyang punto. So, pila ka bulan ang milabay, niabot karon ang Last Supper. O diri sa Last Supper, diri niya gi fulfill. O sa kisa Bisaya ang fulfill, gituman, no? Ang iyang saan. So, mikuha siya o kuan. Pan, nagpasalamat, hatag sa iyang apostoles sa iyon. Kauna ninyo kini, no? O kanahan. Mokini kini akong lawas, kaya ihatag para kaninyo. Paghuman, nikuha siya kupa, nagpasalamat, ihatag. So, muna, no? Kabalo naman mo sa wordings. Okay. Niini nga panahon, mga igsoon, kita mo ng tao nga hapit na matay? Kung sa'y buhaton sa tao nga hapit na matay, labi ng dato. Kung tawag ko kabugado, musulat sa iyang last will and testament, iyang, ang iyang mga katigayunan, ibili niya. Ikaw dong, imuning balay, ikaw dong, kay badlungon lang ka, kay kanding rin mo ha. So, wow na, no? So, i-plaster niya, kay hapit ko siya matay. Si Jesus, Last Supper, pagka-ugma, patyon. Kabalo siya, kapatyon na siya. Naghimo siya, Last Will and Testament. Kabalo mo, itawag mo, New Testament, Old Testament, New Testament mo niya, Last Will and Testament. Sa uban, ang ginahatag, kwarta, balay, hayop, kabdangan, kabalo ka on sa gibili ni Jesus sa iyang testament, ang iyang kaugalingon, gihatag niya sa simbahan, gibili niya, naghimo siyang Last Will and Testament. This is my blood, the blood of the everlasting, of the new and everlasting testament. Meaning covenant, other words sa covenant, testament. This is my blood of the new and everlasting testament. This will be shed for you and for all, so that sins may be quickly forgiven. Do this in memory of me. Do this. Yeah, buhatan eh. So, kisay ka buhatan eh, kita. No? So, kung maghimo gani mga igsoon ng Last Will and Testament, mugamit ka kag pasumbingay, dili, kasapan ka sa bugado. May nga nang bugado, tarunga ba? Kaya mag-away ni imong mga kwan, mag-away ni imong mga sumulunod sa imong propiedad, pasumbingay, pasumbingay, pagadiha. So, kung maghimog Last Will and Testament, magamit ang tao, klaro, na pulong. So, dire, ang pulong sa atong Ginoo, klaro. Mokin niya ang akong dugo. Imna, mokin niya akong unod, kana. This is the cup of the new covenant in my blood. Do this. So, sa kada buhat ninyo ni inyong gina inyong gina pabutyag, no? Ang akong kamatayon hantod sa akong pag-abot, no? So, sama lang ang niingon siya nga kini murag kung atong ilisda ng pulong sa atong Ginoo sa yano nga pagsulti, murag niingon na siya kining pan nga sa akong kamot sa wa pa kong masulti pan pa ni siya nga, pero pag humana na kong sulti, wala na ni siya nahimong pan ko ni, di na siya magpabilin nga pan ko ni, unod na ako siya. O kini nga bino nga sa akong kamot mahuman kong masulti, dili na ni siya magpabilin nga bino kundi ako ananing unod mismo. Okay? So kini nga pagtulungan mga isoon, mao kani ang gituddo sa mga apostoles, sa mga unang Kristiyano. Kung imong tukion ang panid sa kasaysayan,
no, ang history. Imong mo research mo sa history. I atras mo 1500 years. Tanan nga mga Kristiyano, early Christians, tanan sila. Wailan, nagatuo nga kini mismo lawas o dugo ni Jesus Christ. Tanan. Okay? So, kung ang mga 300 years BC, 200 years BC, no? Kung sila nagtuo nga kini lawas o dugo ni Kristo, kinsa may natuduan eh? Meaning ang mga apostoles. Okay? Naayo sa katao sa 11th century, meaning nasa mga 1,000 years, si Berengarius ngalan, misulay og tulibagbag, misulay og supak sa pagtulunan, mingon siya nga kanang pan og bino diya sa ostya sa pangalawat, actually dili na siya lawas, simbolo lang. Gikundina kani sa tulo ka church council, og tungod niya to, gibawi ni Berengarius ang iyang sulti o mibalik siya sa pagtuong Katoliko. So, that is 11th century. So, ang pagtuo, nagpabili na po nga pure. Hantod nga muabot ni abot si Martin Luther. Ha? 16th century, 1,500 years. So, kung mangutana mo, kung magduda mo, kini among pagtulunan diri sa Katoliko, tinuod gani o sayop? Eh kung ako magbasa, basig tinuod simbolo, no? No. Kanang simbolo nga pagtulunan nga ang pan o bino simbolo lamang, wala ka na siya dungga until 1,500 years. Gikan sa unang panahon sa early Christians until 1,500 years, tanang tao usalay pagtuo. That is the real presence of Jesus. That is body, blood, soul, divinity. Si Martin Luther ang nagsugod niya na, no? Pero sa una, si Martin Luther, wala siya nagatuo. Ang iyang pagtuo, naa si Jesus diha during pangalawat lamang. Pero pag humagpangalawat, wala na. Pero ang mga sumulunod niya, sila ni Zwingli, mga Calvin, ni samot na yun nga wa na yun ang presensya ni Jesus. Huh? Okay. Next. Una, dapat nagahimo kang last will and testament, seryoso. No? Seryoso. Hi, Pads. Good evening. Father Sunday. So, ang next na punto, ang Ginoo, ang iyang audience, ang iyang mga apostoles sa Last Supper. Kani mga apostoles niya, unsay trabaho niya? Abogado? Dili. Mga mangunguma, mga mangingisda, meaning ubos o grado. Dili kini sila anad sa mga poem, mga anad mga rhetorics, mga diskurso ng mga maayo. Dili ni sila anad ng mga tao kung sa kwampa walay inismilahan. So kay kabalo man ng Ginoo ang iyang mga apostoles walay inismilahan, ang iyang gamiton simply gyud ng mga pulong. Gusto ninyo example nga ang iyang mga apostoles hinay o pangagpas? Niya. Ningon si Jesus, pagbantay kamo sa mga patubo, sa mga Pariseo o mga Saduceo. Mga patubo sa ilang pan, sa mga Saduceo o Pariseo. Unsay pagsabot sa mga apostoles, naglali sila. Wa mangukay na lang pan ni agud. No? Watay pan, basig na suko ang atong magtutudlo kay watay dalang pan. So, unsay sulti ni Jesus? Wa ko nagpasabot og pan. Ang akong ipasabot, pagbantay kamo sa mga pagtulunan sa Pariseo o sa Saduceo sa ilang mga pagpasubra-subra ng pagtulunan. Dili pa na akong pasabot. So meaning, iyan ang kabutol ang mga apostoles. Bahin sa mga pasumbingay. No? Next, mingon ang
sa Bible, akong pagkagubon ng templo, sa tulok adla ako pagkapatindugon ng balik. Ang Bible, gipaklaro niya nga ang iyang ipasabot, dili ang templo, kundi ang lawas. O sa pagkikapunto. Ningon ang Ginoo, si Lazarus, natulog na. Pwes, manglakaw ta kay ato siyang pukawon. Kay si Lazarus, natulog na. Kamulo ka on sa'y tubag sa apostolis, maayo man nga ni Lord, nga natulog siya para makapahuway siya kay kapoy man tong tawhana. Kinanglan siyang pahuway. Kung sa'y tubag sa itong Ginoo, ang akong ipasabot, si Lazarus, patay na. So, di yun kakuha ang mga apostolos niya, mga simple nga pasumbingay, no? So, katong nga panahon, last will and testament, ang Ginoo mo gamit yun og klaro nga pulong. Usa pa gyud mga igsoon kapunto nga dili dili na siya pasumbingay. Sa kultura sa Hudiyo, ang pan dili siya ginagamit nga simbolo sa lawas sa tao, no? Og ang bino dili normal nga simbolo sa dugo sa tao. O, sa kay San Pablo ba yun? Mabasa ninyo, ilista niya diya. 1 Corinthians chapter 11 verse 27 to 30. Ngayon si usapagid ni kapamatuod nga dili simbolo ang pasabot ni Kristo. Pasumbingay nga naman. Ngayon si San Pablo. Maugani, nga kung kinsay mo kaon sa pan ug mo inom sa kupa sa atong Ginoo nga dili takos, siya mo say guilty sa Bisaya. Guilty. Brad, say guilty sa Bisaya. Limot ko na. Basta, guilty. Basta, ako lang ihubad, ha? Will be guilty, no? Ang bisang kinsa nga mukaon o muinom sa lawas o dugo sa atong Ginoo nga dili takos, nga wala niya giusisa ang iyang kaugalingon, nakasala batok sa lawas o dugo sa atong Ginoo. Now, i-analyze na ito ang gisulti ni San Pablo. Kung pasumbingay lamang kana nga lawas og dugo, ngano makasala man ka sa iyang lawas og dugo kung symbolic lang kini, no? Kung ang imong gikaon dili tinuod nga lawas og dugo ni Kristo, unsa man imong pagkasala sa iyang lawas og dugo, di man dili tinuod. Meaning, kay ikaw makasala kung dili ikaw nagkusisa sa imong kagulingon o dili katakos. Meaning, ang imong ikaw, tinuod yun diya nga pan o tinuod yun diya nga dugo. Kaya makasala man ka. Mga ganyan ang mga igsoon, ayaw, importante kayo ang pagpangalawat. Kung ikaw dili mo kaon sa iyang pan, sa iyang unod, o dili mo inom sa iyang dugo, wa kay kinabuhi, o dili ka mabanhaw sa katapusang adlaw. Pero, giauhag kita ng mga lawat kanunay para kita makabatan ng kinabuhi, pero ayaw in taon og dawat sa iyang lawas og dugo nga naamo sa mortal nga sala. Kay ikaw mahimong guilty, no? Mahimo ikaw guilty sa iyang lawas og dugo. So sa katapusan, gikan pa sa una, istudyohe ang panid sa kasaysayan. Wala na'y laing pagtulunan for gikan sa early Christians hantod 1,500 years, 1500s, mga tao ng alawat. Wala'y taong nagtuo nga dili na. Karon lang. Now, buot ba pasabot? Naghulat og 1,500 years para saktuhon ng sayop? Okay? Meaning, mikalit lang og tungha ni mga tawhana si
Zwingli, si Calvin, si Karlstadt, si Luther, o hinali lang sila mo'y sakto. Kung sa common sense lang, imposible kayo. Ha? So kabalo man ang Ginoo mangingsoon nga siya Dios. Tapos moingon siya ako nin dugo. Kabalo gid siya nga ang kini nga pan o kini nga bino simbahon sa mga tao. Kung naghimo siya pasubingay og sayo, luoy kayo mga tao. Nagsimba sila sa pan o bino, ilang himong Dios Dios. No? So, mao ka na. Nakakita'y 5 minutes. Di na kita ka-sharing. Question and answer na lang. Okay? So, na yung mga pautana, kay naapudre ang mga master mo tubag. Okay? Kinsa na yung mga pangutana, ayaw kaulaw. Bisag unsay pangutana, bisag dili, bahin sa Eucharistia. Okay? Claro.